Daygon daygon ang Ginoo mga igsoon. Daygon ang Ginoo. Men maayo kayo nga uban ko ninyo karon. Siguro nakailan na ta sa susa-usa doon na po yung mga bag-ong mga panagway sa malipayon tang makikita ninyo. Sa una kong gisultian nga ang working saints nga panagsakot nga konferensya napatikan ko kaya sa akong gigikanan dito sa United States gitawag na mo ni nga konferensya nga mga batanon alang sa mga batanon young working saints. Sa pagsulod na ako nini nga building nalingi-lingi ko akong nakita nganong inyong giwala ng batanon nga giwala ninyo kanang young batanon sa Working Saints Conference. Doon na tayo luwan sa gitawag og mga young adults o mga dito sa North America taas-taas sa nga panahon. Isugdan kini uban ni Brother Lee, ni Brother Andrew, kay doon naman gyoy panginahanglan, doon na gyoy ingon yana nga panginahanglan aron nga madasig pag-usab padasigon kini nga mga bahin sa lawas ni Kristo. Ang mga anak ato man yung ang mga bata ato man silang gimahal. Ato yung gitagad pagayo ang mga bata. Ang mga young people, mga batanon, daghan kay mga konferensya sa mga batanon. Ako, sa mong dapit, mga 2, 3, 4 mangali ka mga panagkatigaw man sa mga kolehiyo. Sa mga young people, sa kolehiyo sab, atog yung gihuwat tanan alang sa mga kolehiyo nga mga batanon na to. Ang mga nas komunidad, ang mga full-timers, unya unsa may mahitabo human sa kolehiyo. Ya, kung hindi ka human sa kolehiyo, mato man yun sa full-time training. Daygon ang Ginoo. Ilaman ka ninyo nga gikan sa full-time training, ipataas niyong kamot. Taas, daghan kayo no? Daghan dire sa unahan. Kanang nasluyo ba? Anong asa man yung mga kamot? Sunod, anhin mo, paunahan mo. Apan unsa may mahitabo man sa full-time training. Balik mo sa inyong mga lokalidad. Ang uban ipadayon sa pag-alagad, daygon ang Ginoo. Doon na uban na narbaho, daygon ang Ginoo gihapon. Apan bisan asa na nagyapon sa iglesyano kinabuhi. Onya atong nadunggan gikan sa mga young adults, mga bata-bata pa. Unsa ka wata na sayod ba? Unsa ka ilahang kapuslanan sa iglesyano kinabuhi? Unsa man ka ilahang buhaton? Tinaaw man gyud. Ang mga bata, batanon. Ang kolehiyo, mga estudyante, gihatimanan nato. Apan kanibang mga young adults, unsa may ilang buhaton? Unsa may buhaton nato? Doon ay luwan nga migula. Nagkadugang. Unya atong gilingi, atong susi ang pagpangalagad ni Brother Lee. Ang gisulti nilang Brother Lee, kalabot sa mga young working saints o young adults. Nasabi mo sa iyang gisulti kalabot ni mga young adults? Ningon siya, kini nga grupo, particular nga grupo, mo ni ang mga kusganon nga bahin, mga sama kini sa ubos nga bahin sa lawas, sa tiil. Di makalakaw no kung diara sa ulo. So doon na gyoy tunga-tunga nga bahin. Ang mga young adults, sumala ni Brother Lee, mo ni ang dugukan sa nga nagpalihok sa lawas ni Kristo.
Karon makita nato nganong naluwanan kita, nganong migula kini nga luwan. Kinahanglan mong masayod sa inyong kagamitan nga kamo gamit gyud ya sa iglesyanong kinabuhi. Kinahanglan masayod mo nga mulihok na ang lawas og nag-agad aning mga young adults. O kunya doon natay na naamguhan ya kung natulos lang tagong sige og young adults ya unsa may mahitabo atong mga naminyo na katong mga batan-on nga mga pamilya ya murag padaplin sila busa dili lang young adults nga konferensya mong tawag sugod din may tawag na namo nga Young Working Saints Conferences nya apil ani na-apil na ni mga grupo kato kong gingon nya kung dinis Pilipinas inig-ani nyo sa Pilipinas di na kinahanglan nga batanon mo or maka-apil mo ani nga konferensya. Akong punto mao kini bisan pa o bisan unsa pa ikaw din nga niapil ni nga konferensya kinahanglan nga bukas ta sa Ginoo alang sa iyang partikular nga pagpamulong nining partikular nga grupo nining partikular nga piho nga panahon. Bukas ba mo? Ako nadasig ko sa pamulong pasyon na po ni Brother Robert. Iyag yung gisulti nga kining International Chinese Speaking Conference. Mo man ang unang pista sa pitok ka mga pista matag tuig. O kini kalabanan nga nagyod kining unang pista mo ni ang pagpahaluna nga dunay pagpahiluna sa pagbati sa luwan hangtod na sa tibok tuig. Sa iba mo sa ning tunada ang pagbati luwan sa hangtod na sa pagkatapos ning tuiga. Ato ning basahon i-review na to ning linangkob nga hisgutanan. Si Noe, Daniel og Job, mga sumbanan sa pagkinabuhi sa madaugong kinabuhi diha sa linya sa kinabuhi aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Okay? Atong gamiton ang pulong ni Brother Robert na atong memorize ni kaning linangkob nga hisgutanan. Okay, atong memorize ni si Noe, Daniel og Job, mga sumbanan sa pagkinabuhi sa madaugong kinabuhi diha sa linya sa kinabuhi aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Mga igsoon, mao ni ang luwan dili lang aning nga konferensya karon, mao ni ang luwan sa matag balaan diha sa pahiuli sa Ginoo. Nining tibuok tuig yun. Pagkinabuhi sa madaugong kinabuhi diha sa linya sa kinabuhi aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Ato gyuning isgutan, ato gyuning tandugon kun dili karon ugma matagusan natong naglingkod dinhi. Kinahanglan mutubag ta nini nga pangutana tubangan sa Ginoo. Nganong naamang ka dinhi karon? Nganong naamang ka dinhi? Nganong naman ka sa yuta? Dili ba nga murag nganong naa ka nini nga konferensya kay working science man ko? O dili nga na. Nganong naa ka sa yuta karon? Unsa man sa lain pagkasulti, unsa man ang imong katuyuan? Sa man imong tuyo? Nakita ba nimo ang pananaon sa panahon nga mao'y musuta
giunsa nimong pagkinabuhi. Kay mao ni ang paagi nga matuman sa Dios ang iyang pamatigayon. Naglaom ko nga inyong madunggan, patalinghugan niyo nga pagtawag, bukas niyo kasing-kasing, nga modawat na nga pulong, kay sultihan mo nako. Nituo ta nga doon na tay pagbati nga namang ginis kasing-kasing sa Dios alang nato. Nga naman, kay mo ni ang paagi sa pagtuman sa Dios sa iyang pamatigayon. Mao ni ang paagi sa pag-andam sa Ginoo sa iyang pangasaunon. Mao ni ang paagi nga makabalik siya. Nakapahimulos ko pag-ayo sa pagbukas nga pamulong. Nakahuna-huna na ba ka? Nga tapuon mo ning tulo ka mga tao dinhi? Kining tulo dinhi? Si Noe, si Daniel o si Job. Kung ingnon ta mo nga anhi diresto nga aron mahatag kag mensahe o panghimatod ba, pagpamulong ba, karabos sa madaugong kinabuhi, diya sa linya sa kinabuhi, aron matuman ang pamatigan sa Dios. Nagunahuna ba ka nga kining tulo ka mga tao dinhi? Kung imo ba ning matapo silang tulo sa usa ka mensahe? Kung imo kong hangyon, mayon ko nga lisod yun na. Lisod na para nako. Tingali, si Daniel ko, magpabili na ko ni Daniel kay nahatam ko mensahe sa mga batanon. Basta gali, Daniel, ayaw ni sipyatan ni si Daniel. May ko, karon si Noe, ato nang nadunggan karon, sultihan mo na ako. Daghan tang makatunan sa itong pagkinabuhi ni sumbanan ni Noe. Apan ka ni bang Job ni Hoba? Unsa kanino? Mananaog. Ato nang iskutan ugma, kalabot ni Job. Nganong kining tulo? Nganong kanimang gyud nga hanay gyud? Nakapangimatod ko sa pangimatod sa ka-brother sa ni pag-iambit siya nya sa hanay dili man Noe, Daniel ug Job. Kung sa panahon nga naglungtad sila, kinahanglan nga Noe, si Job, then niya si Daniel katapusan. Di ba? Si Noe, 2900 siya, 2900 BC, mga usa ka libo ka tuig human sa pagbuhat ni Adam. Kunya si Job, mga 2000 BC, 2000 BC. Panahon ni Abraham ni, naghamong na kasayod ani no? Mga nomadic, mga balimbalhin nga magpagpuyo. Kunya si Daniel, 620 BC. Nasayod tani, mao na ang panahon sa pagkabihag. Nganong kanimang paglaray diri sa Ezekiel 14:14, katong bersikulo nga gibasa ni Brother Robert, bisan na ang Diyos nung pinalayag, nagbutang aning tulo ka mga tao nining hanay. Dili nga sa kasaysayan gyud. Ngano man, walay aksidente ni, dili ni aksidente sa pulong sa Dios. Walay motumaw lang diya sa pulong sa Dios. Nasayad mo? Ngano man, kaya matag usa ni nga tulo ka tawo nagpagita nato nga piho kalabot sa tulusang Dios. Niana nga pagkahanay, amahan, anak ug espiritu. Sandali pa. Lalom niyo mapatikan ta nini nga luman sa taliwala nato diya sa payuloy sa Ginoo. Naglaom ko nga dili nga patalinghugan lang niyo nga pulong tulosang Dios. Madunggan ra niyo ang pamatigayon sa Dios.
o sa kalit lang, dalira ka mo palayo nga murag nakadungog na kuha na, kabalo naman kuha na. Tinuod ba gyud nga nagsayod na ka? Nakaila na ka sa tulosang Dios sama ni Noe, Daniel ug Job, sumala silang gibuhat. Tingali sa katapusan sa mubong nga pagpamulong karon, at least doon na mo'y gamay lang nga pagbati kung unsa ning makaila sa Dios nga imong amahan. Sama sa nakaplaga ni Noe. Ang matag-usa ning tulo, no, tulo ka mga tao dinhi, dili ko mayon nga characters kay tinuod man ning buhi man nga mga tao ang nagpakita sab nato sa unsa doon na sila gidaog, nakadaog sila, sumbanan sila nga mga mananaog, kinabuhing ni daog. Unsa man ning kinabuhing ni daog? Gipakiambito sab ni Brother Robert nato. Unsa man ang ilang gidaog, unsa may gidaog ni Noe? Nakadaog si Noe sa kalibutan. Mao man ay kahimtang sa panahon niya. Na kitang tanan di ba nabuhi man ta sa kalibutan? Kinahanglan sabtang mudaog, di ba? Di ba? Kinalantang mudaog. Unsa may gidaog ni Daniel? Sugod, no, sa mas lalom-lalom. Unsa may gidaog ni Daniel? Gidaog niya ang relihiyon. Ang relihiyon. Ang iyang gibuhat, nga giunahuna nila ang uban naguna nga husto ang ilang gibuhat. Katong reliyon. Iyang gidaog ang reliyon. O nabalaan siya, naginahin siya. Ya si Job, mo ni atong isgutan karon. Kini si Job, unsa man ni? Kini makabukas gyud nato, no, matandog tani ang kasinatian ni Job. Kung giisip ni nga wala na ko ni isulti bisan kanhi kay lalom pinakalalom ni ang kang Job. Unsa may gidaog ni Job? Ang iyang gidaog mao ang kaugalingon, ang self. Gidaog niya ang iyang kaugalingon. Pagmatarong sa kaugalingon, mga igsoon, ayaw pagpataas sa inyong kamot. Katong di ba doon ay problema ta, no, kaning pagmatarong sa kaugalingon, kana bang maayo, husto o Diyos nun sa inyong kaugalingong pananaw? Mao ni ang gitudlo ni Job nato. Dagon ang Ginoo ni nga hulagway, daghan patag makatunan ani nining tulo ka mga igsuon. Mensahe dos na ta. Ang linya sa kinabuhi diha ni Noe. Ang kinabuhi og buhat nga mag-usab sa panahon. Si Noe naa siya sa linya sa kinabuhi. Mga igsoon, kung naa kas linya sa kinabuhi na nang imong pagkinabuhi o ang imong buhat makausab sa panahon. Nang kinahanglan ang Dios og mo liso sa panahon nga mga tao. Karon labaw pa kaysa kaniadto. Nang kinahanglan siya niadto mga tao na kinabuhi diha sa linya sa kinabuhi. Unsay gipasabot niya na? Padayon ta. Roma numeral 1, nito sinuwi sa Dios, naglakaw kuyog sa Dios, nagpahimo sa Dios, og nagpahimulo sa tanang pagkamao sa Dios. Natando kay ko sa pagbasa na ako ni pagbalik na ning talamdan kining pagbasa na ko ning nagpahimuot sa Dios ba? Sinuwi, nagpahimuot sa Dios. Gusto ba mo mahimong
sumbanan sa usa ka mananaog nga nagkinabuhi diya sa linya sa kinabuhi, kinahanglan daay nga makapahimuot sa Dios ato makaplagan unya unsa man ang espesyal gyud kalabot ni Noe nga nakapahimo niyang nakapahimuot sa Dios. Nganong doon na may panginahanglan. Sultihan mo nako sa panahon ni Noe nga wala kayo'y kalainan sa panahon karon. Nasayo ta sa Genesis 6, versikulo 5 ngadto sa 8. Ako ning basahon ninyo. O nakita niyo ba nga ang kadautan sa dako kayong kadautan sa katauhan diya sa yuta o ang tanang mga panghanduraw sa hunahuna sa tao dautan ra mapadayunong kadautan o hinulsol siya nagbasol siya ngayang gibuhat ang tao sa yuta. Ang Diyos makabasol ba? Makahinulsol ba siya? Akong gibasa ninyong bersikulo. Og nakapasubo ni sa iyang kasing-kasing. Og niyon sa Jehova nga Dios, akong wagtangon ang tao, papaso na ko siya nga ang tao akong gibuhat gikan sa naong sayuta sa tao, sa mananap, nagkamang, mga langgam, kay nagbasol ko. Mo ni ang Dios namulong. Nagbasol ko. Nga ako silang gibuhat. Kining versikulo 8, Genesis 6, kapitulo 6, versikulo 8, ato ning saguluhon. Kay mo ni ang versikulo nga nagsulti nato nga unsaon pagtuman sa Dios sa iyang pamatigayon. Apan nakakaplag si Noe o kay moot diya sa pananaw ni Jehova. Ato nang dunganan kay nakaplag o kay moot si Noe sa pananaw ni Jehova. Busa mahinungdanon kayo alang sa Ginoo nga makakaplag siya, makakita siya dinhi sa yuta nga makapahimuot niya. Sa A, gidaot na ni Satanas ang tao sa hingpit yun. O nakahukom ang Dios nga laglago na ang taong gilalang niya alang sa iyang tuyo. Ako nang gibasa niyo ang mga bersikulo. Mura napildi ang Dios, no? Mura lang. Apan si Noe, nagtumbok si Noe sa kamatuoran nga doon nagyoy paagi ang Dios nga mga makapadayon siya sa pagtuman sa iyang original nga tuyo diha sa tao. Dahil ko na Ginoo, apan si Noe, kinsa may naglingkod tupad nimo, nagpasabot dunay paagi ang Dios. Bisan unsa may mahimo ni Satanas, ang Dios dunay gyud paagi. Kanunay siya nga dunay paagi. Diha sa pinaagi sa kinabuhi ug buhat ni Noe, nakadaog ang Dios sa iyang kaaway ug nakausab sa panahon. Okay. Roman numeral 2. Ang talamdan dinhi gibahin sa tulo ka punto. Ang una, Roman numeral 1, gibasa na nato. Nagisgot, nagpakita sa linangkob nga panlantaw sa kinabuhi ni Noe sa pananaw sa Dios. Sa Roman numeral 2, nagsulti nato sa iyang pagkinabuhi. Ang pagkinabuhi nakapausab sa panahon. Sa Roman numeral 3, kinakita nato ang iyang buhat. Ang buhat niya nga nag-usab sa panahon. Matinud-anon ko alang ninyo maigsoon. Kani bang pagkinabuhi niya? Pagkinabuhi kini, pagkinabuhi kung unsay atong gibuhat. Ang pagkinabuhi mao'y magdeterminar kung makapahimuot ba ka sa Ginoo. Sa ayaw ni
sagol-sagol, dili ang una, dili buhat ang una, kundi pag kinabuhi. Una ikaw, unsa ka. Unya ang musunod, gikan na pag kinabuhi mao ang buhat. Nya kini tingali madawat sa Ginoo. Karon atong tanawon, unsa man ang espesyal sa pagkinabuhi ni Noe. Sa Roman numeral 2, doon ay mga versikulo dito sa Pilipos Kapitulo 1. Si Noe usab doon ay pattern diyan ni Pablo. Ang pagkinabuhi usab niya ang pagkinabuhi niya napakapausab sa panahon sa Pilipos 1. Kailaman mo ni Pablo, di ba? Apostol Pablo nagsulat sa basahon sa Pilipos sa diyang nabilanggo siya dito, napriso siya dito sa bilangguan o makasulti siya ni mga pulunga kay nahibalo ko nga musang puto niya kini sa pagkaluwas nako, pinaagi sa inyong pagpangamuyo o sa madagayahong sangkap sa Espiritu ni Hesus Kristo, sigon sa may kagon kong gipaabot o gilauman nga wala untay makapaulaw nako. Hinunuha uban sa tumang kaisog sa gihapon bisan karon mapadako si Kristo diha sa kong lawas. Pinaagi ba sa kinabuhi o pinaagi sa kamatayon? Kaya lang nako ang pagkabuhi mao si Kristo o ang pagkamatay kaayuhan. Mao ni ang panghimatuod sa usa ka kinabuhi nga makausab sa panahon. Karon balik ta ni Noe sa A under sa Roman numeral 2. Ang kinabuhi mag-usab sa panahon, kinabuhi mang manunod sa Diyos nung ginawian sa mga amahan. Mohonong ko diri gamay sa madali, sa segundo lang. Mga igsoon, dili man nga kanunay tang nag-agpas sa bag-ong butang nga wala pa nahitabo sukad. Tungod kay kining bag-o dili ni mo katumba sa Dios. Kanang gipauswag lang, gipalambo lang, wala na nagpasabot nga gitudlo na sa Dios. Tungod kay lahi, wala na nagpasabot nga Diyos no na. Unsa man ang akong punto? Ang punto mo ning punto nga akong gibasa. Tukma ni. Ang kinabuhing mag-usab sa panahon, kinabuhi mang manunod sa Diyos nung ginawian sa mga amahan. Katong nag-una nato. Ang matag-usa nato nakailan na sayod ta. Nga wala gyud ta diri unta. Bisan sa gilingkuran nato karon. Kung wala pa tong mga nag-una nato, ato manggali nato silang ma-picture out sa itong mga una-una, mahanduraw sa itong mga una-una samtang namulong ko din. Inyo bang mga ginikanan? Inyo bang mga apuhan? Sakop sa pamilya, higala? O katong gipadala ba sa Ginoo? Doon nagyoy tao. Doon nagyoy mga namulong sa pulong sa grasya kaninyo. Mani ang Diyos nung ginawian. Wala may sayop. Wala sayop sa mga Diyos nung ginawian sa itong mga amahan. Ato ning klaruho ni nga kamatuoran karon. Kung dunay pananaon sa panahon ang usa ka ministro, tingali ministro gid siya sa panahon. Nya namulong gid siya sa pagpangalagad sa panahon. Dili na ko mag-imbento pag bag-ong butang.
Uno, na panunod ni Noe ang paagi ni Adam sa kaluwasan, nadawat niya ang saad ni Kristo nga kaliwat sa babay o ang pagtabo ni Kristo isip pagkamatarong nga nagtagbaw sa Dios. Ang unang butang nga napanunod ni Noe mao ni ang paagi ni Adam sa kaluwasan. Sa panahon ni Noe, ikanapulo na nga henerasyon sa tao si Noe. Na panunod siya dako kayo. Dako kayo yang napanunod niya itong mga nag-una niya. Sa sugod sa unang henerasyon sa tao, unsa yang napanunod niya ang paagi sa kaluwasan. Nakaton siya, yang nakatunan. Sa iyang mga ginikanan, sa iyang mga apuhan. Ang apuhan, 10 times nga great-grandparents. Apuhan pas mga apuhan. Ang paagi sa kaluwasan sa Dios. Unsa man nga paagi? Dili nga sayop ko kung tabunan akong kagalingon sa dahon sa kahoy. Kalimti ng imong dahon. Ang Dios wala nang inhanglan na ng imong dahon. Unsa may paagi sa Dios sa iyang kaluwasan? Ang paagi niya Genesis Kapitulo 3, 20 o 21. O gitawa gilan ang asawa nga iba kay inahan siya sa mga buhi. O paminawag kini 21. Og nagbuhat og kupo gikan sa panit. O bistihan nila sila. Unsa ang paagi sa kaluwasan sa Dios? Kinahanglan dunay mamatay, iula ang dugo, o ikaw masuluban sa kupo sa panit. Naka-amgo si Noe ani. Naka-amgo siya. Kay gipasa man yan pagka may tinuruanon gyud og yaning gidawat. O gidawat niya ang paagi sa Dios. Dili imong paagi. Dili nang murag katawanan nga paagi nimo kundi ang paagi sa Dios. Ang pag-ula sa dugo o ang pagtabon. Hallelujah. Hallelujah sa paagi sa Dios. Dili lang kana. Ikaduha, na panunod ni Noe ang hinalaran ni Abel. Hinalaran ni Abel. Ang ikaduhang henerasyon sa tao. Unsa maning hinalaran ni Abel sa mao niya ang paghalad kang Kristo sa Dios kay bulungan. Dili lang isip halad inihawa lang sa atong mga sala, kundi gasasab nga makapahimuot sa Dios. Nganuman sa ikaduhang henerasyon sa tao nga wala pa man namuhi ang mga tao to kay makakaon na ba sila, gunaw na ba makakaon na sila karne ato? Ang paagi ato nga makapahimuot sa Dios. Mga halad to nga ihalad lang ato sa Dios. Motoy gibuhat ni Abel kay gipasa man to niya nga paagi. Og sinuyo sab nakuha to niya. Nakasabot sinuya to. Sa Genesis 4:4, si Abel sab nagdala sa mainunang panganay sa iyang mga kahayupan o sa matambok nini o idawat sa Dios ang kang Abel o ang iyang mga halad. Tanawan yun Gidawat sa Dios dili lang ang halad kundi si Abel o ang iyang halad. Kay si Abel nakapahimot man sa Dios. Kaya man gidawat niya ang paagi sa Dios. O nakapanunod si Noe niini. Di ba kay bulungan man ang paagi sa Dios, no? Mas maayo pas kaysa atong kaugalingong paagi.
Nganong mo Google mangitag pagunaw na sa tong kagulong paagi. Ayaw na natubaga. Sa 3, unsa pa may lain? Unsa pa may napanunod ni Noe? Ganahan ko anay puntuha. Napanunod ni Noe ang tinawagan ni Enos sa ngalan ni Jehova. No. Aron makapaymulos siya sa tanan niyang pagkamaw. Dahil ko ng Ginoo o Ginoong Jesus. Wala man ko nakadungog o pagtawag o Ginoong Jesus. May maayo ra. Arang-arang. Dili nga mo tawag lang ta kay mo na naanda na to. Mo gusto kong motawag mo, sama ba sa tinawagan ni Enos? Sa ikatulong henerasyon sa tao, nga bag-o ba ni alang ninyo? Kanay pagtawa sa ngalan sa Ginoo? Nagunahuna ba mo nga bag-o ni nga atong inimbento? Dili. Sa ikatulong henerasyon ni sa tao, nanani. Nakaamgo si Enos. Enos nga huyang siya. Wala ko nasayod kay nakita baka niya si Abel nga gipatay, wala ta nasayod. Siya gipadayon man to ni Seth, no? Apan nitawag siya sa ngalan sa Ginoo. Mga igsoon, naglaom ko naning mga panahona, naning mga adlaw ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo mahimong lunhaw og bago, buhi kanato, buhi alang kanato. Dili nga formalidad lang. Dili lang inigtawag nimo sa ngalan sa Ginoo. Nga dili lang nga aron tubagon ka sa Ginoo. O sa kainungdan nga nang mutawag ta sa Ginoo, inigtawag nimo sa ngalan sa Ginoo. Maminaw ba ka nga dunay motubag nimo? O may ka balik nga ikalima nga Lord Jesus nga human na dayon. Naminaw ba ka sa tubag gikan sa Ginoo inigtawag nimo? Ako na ang gisulayan. Sa Jeremias 33:3. Jeremias 33:3. Gisultian na. Kung mutawag ka nga to sa Ginoo, tawag ako o mutubag ko ninyo. O tudluan mo dagko mga pukat nga mabutang nga wala nyo na sayri. Si Noah, sigurado yun. Napanunod niya ni. Nakapanunod siya nini. Kay gisultian man siya mga butang nga wala gyoy bisan kinsang nasayo dinhi sa yuta atong panahon na. Busa siya gyud nagtawag gyud sa ngalan sa Ginoo niadtong panahon na. Ya sa Roma 10:12 ang Ginoo sa tanan og dato siya sa tanang mutawag niya. Nasayod ta. Nga dunay gahom sa ngalan sa Ginoo. Nga makaluwas. Nasayod ta nini. Nasayod ba mo? Sinugdanan pa lang to sa Kristono ni mong kasinatian. Bisan sa pagkinabuhi sa madaugong kinabuhi, dunay gahom diya sa ngalan sa Ginoo nga mopadayon magkinabuhi. Magkinabuhi diya sa linya sa kinabuhi. Okay? Ato namang gisugdan ni si Apostol Pablo. Dasig ko ani, no? Ato ning tan-aw ning kasinatian ni Apostol Pablo. Ilabi na nining pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Nasayod ta sa gisugdan na ni dito ni Saul, no? Nasayod ba mo nga sa usa ka panahon? Sumala sa Buhat Kapitulo 26.
dunay usa ka panahon nga ang full-time nga trabaho ni Pablo unsa man to? Mao to ang paglutos sa mga nanawag sa ngalan sa Ginoo. Nakadawat man nga ni siya og opisyal nga pagtugot, opisyal nga pagtugot aron moadto og lutoson niya dalaw niya to magtatawag sa ngalan sa Ginoo dito sa maghukom aron hukman sila. Okay? Busa gisugdan ni paminawag kini bersikulo 26 9 sa buhat. Pangimaton ni Pablo sa kawaliyon niyang kinabuhi ngadto ni Haring Agripa. Iyang gisultihan si Haring Agripa. Mo ni akong nahitabo nako. Nan kaniadto nagunahon ako sa akong kaugalingon nga magbuhat gyud ko og daghang butang. Batok sa ngalan ni Hesus nga Nazaretnon. Gisugdan ni Pablo yang kinabuhi ani nga magbuhat og mga butang batok sa ngalan ni Hesus. Ingana siya nga tao. Og maayo kay siya mohimo ana. Maayo kay siya mohimo ani. Di na ko ma-imagine ba nga nakas imong balay nya dunay prayer meeting dito na mo kalit lang sulod ning tawhana nya bunluton ka diha. Na muna si Pablo. Hangtod nga usa ka adlaw niya na kay bulungan kayo. Say pa mo say nahitabo sa buhat 9. Buhat 9 versikulo 5 hangtod niadtong adlaw ani tawag si Pablo sa ngalan sa Ginoo mismo. Siya mismo. Nasayod na mo sa sugilang no, wala ko'y panahon sa pagsugilon niyo ani. Sayang sa dalan padulong sa Damascus dunay kahayag nga misidlak niya. Wala na ko'y panahon. Kani makadasig, makapaaghat ni. Nya na tumba sa sayuta, nakadungog siya tingog gikan sa langit. Nakadungog siya tingog. Nganong gilutos mo ako? O nitubag siya. Kinsa ka man? Kinsa ka ba? Ginoo. Kinsa may nisulti ni Pablo nga Ginoo to? Nakaamgo siya nga katong Ginoo tawag din siya sa ngalan sa Ginoo. Amo gitoy nakaluwas niya. Dunay gahom sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo alang sa kaluwasan, dili lang kana. Human siya maluwas. Sahid mamos gilano no? Isultihan siya sa Ginoo. Kinahanglan imo ning pangitao ning brother nga gitawag og Ananias. Og si Ananias mo palig-on nga nimo nga bahin sa lawas. Dinhi nga talamdan do na kinabuhi og buhat. Kining buhat dinhi alang ni sa lawas dili ni sa tinagsa. Naluwas si Pablo pinaagi sa Ginoo direkta. Apan hangtod nga duna siya pananlantaw sa lawas, kinahanglan pang dunay brother nga si Ananias nga moadto niya. Kasayod man mo sa sugilanon. Busa gisultihan sa Ginoo si Ananias sa bersikulo 11 sa kapitulo 9 sa buhat. Siya tindog og adto sa dalan nga ginganlag matulid og pangita sa balay ni Judas ang tao nga taga Tarso nga ginganlag sa ulo kay aniya karon nag-ampo siya. Og nakakita siya diha sa pananahon sa tao nga ginganlag Ananias nga nisulod og nakita siya sa pananahon no. Nisulod og nagtapiyon sa iyang makamot kaniya. Kana mo'y pagkonfirmar pagpaligo niya sa lawas
pagkonektar niya nga to sa lawas ni Kristo. Nasabi ba mo sa gitubag ni Ananias? Usahay kinahanglan kita kinalag pagtuo, no? Dugang pa nga pagtuo. Nitubag si Ananias, Ginoo, daghan kog nadungog bahin ning tawhana. Unsa kadaghan sa daotang mga butang nga nabuhat niya sa imong mga balaan. Dili na nga akong mga kaigsoon, imong mga balaan dito sa Jerusalem. O doon na siya pagbulutan din gikan sa mapunuan sa sacerdote sa paggapo sa tanang nagtawag sa imong ngalan. Ito bag ang ginawa niya? Lakaw. Kay usa ka piniling sulanan alang nako kining tawhana. Paminawa kini. Napatikan ko ani sa bersikulo 15 ba. Kay siya piniling sulanan alang nako aron magdala sa akong ngalan atubangan sa mga hintil o sa mga hari o sa mga anak sa Israel. Kay ipakita ko kaniya kung unsa kadaghang butang ang antuson gyud niya alang sa akong ngalan. Doon na siya gihimo nga batok sa ngalan niya, nitawag niya mismo sa ngalan ini ngalana aron makonektar diya sa lawas ni Kristo, madugtong o niya ang iyang pagkinabuhi nga sama sa pag-antos tungod nini ngalan ni Ginoong Hesus, ang bililhon nga ngalan ni Ginoong Hesus. Sadyang initawag nato sa ngalan sa Ginoo, di ba kini bililhon man alang kanato, dakong kahulugan ng kapuslanan ni. O dunay dakong kahulugan. Okay? Ikaw pat napanunod ni Noe ang paagi ani Enoch sa paglakaw kog sa Dios nga mao ang paghimo nato sa Dios nga sentro og tanan nato maghimo o magbuhat sa tanang butang ang sumala sa Dios o uban sa Dios. Magmatinud-anon ko ninyo maison, nakatandog nini pag-ayo na ko ning puntuha. Kung gusto ka nga makahimutan sa Dios, kung gusto ka mahimong tao sa pagkabililon, mahimo kang pagkabililon mismo. Nasay ba mo unsa ning nanguna gyud nga karakteristik kini bang paglakaw o paggawi uban sa Dios, mugugol og panahon uban niya. Sultian nimo siya nga gihigugma nimo siya o tugutan siya nga musulti nimo nga nahigugma siya nimo. Asa man niya nakatunan ni Noe. Yan ang nakatunan ni Enoch. Ang ikapito nga henerasyon sa tao. Kani si Enoch, mo ni ang pinakauna nga tao nga nalalin. Dito gyud sa presensya sa Dios, gilalin siya sumala sa nasulat nga pulong. Pila man kaninyo dinhi nga dunay tinguha, nasa inyong kasing-kasing malalin niya makahinagbo ni Ginoong Hesus. Di na mo pataas. Kitang tanan, pataas as kamot kung pwede. Apil patiil. Kita, doon ang manggitay ingon ini nga tinguha. Doon na ba mo ingon ini nga tinguha? Tagdon gyud ninyo kining unang tao nga nalalin. Nganong nalalin man siya? Giunsa man nga nalalin siya. Unsa man ang pinakahabog nga
ilhanan ni Enoch. Kana bang naglakaw siya, nagawi siya uban sa Dios. Mao na. Time sa. Niato ba siya full-time training? Time sa. Ni alagad ba siya? Time sa. Nabuhi ba siya aron makaila ni Ginoong Hesus? Wala man ko naingon nga sayop na. Matog sa full-time training. Mualagad yun ta. Mabuhi yun ta. Apan ang nilabaw gud niya nga maila na to niya. Mao nang ni Google ba siya panahon matag adlaw uban sa Dios sa paggawi, paglakaw, kuyog sa Dios. Normal nga pagigsultianay uban sa Dios. Kung na ba mo nga espesyal kayo ng malalinta? Doon na tayo buhatong espesyal aron malalinta. Nga sumala nining hitabo ni Enoch din mo Google ag panahon uban sa Ginoo matag adlaw sa normal nga paagi. Nya usa ka adlaw niya na malali na ka mag-uban na ka sa Ginoo. Normal kayo nimo. Nga wa mangani ka masayod. Kung ni Google ka panahon uban sa Ginoo pagawi uban niya sa paglakaw pagawi dito sa katulong langit maura man parehas ra. Kini mao ni ang akong luwan labi na sa mga batanon. Walay gitawag nga super Kristohanon. Kana ba makat-on nga normal uban sa Ginoo matag adlaw, normal nga pagkigsultianay sa Ginoo. Genesis 5 naglakaw sino uban sa Dios. Umanya gipanganak si Matusalam 400 og nakabaton pa sa kanak kalaki una ka babae. 365 ang panang panayugan ni Enoch kung nagawi si Enoch uban sa Dios og nawala siya kay gikuha siya sa Dios. Daygo ng Ginoo. Mo ni ang hulagway sa normal nga pagkinabuhi uban sa Dios. Mo ni ang sumbanan nato. Sumbanan ni alang kanato. Magawi, maglakaw, kuyog sa Dios. Nya, nasay ba mo unsay mahitabo nga maglakaw, magawi uban sa Dios sa 300 ka mga tuig? Mga igsoon? Wala ko na sayo, dili negatibo akong pangutanan ni, ayaw na inegatibo ninyo. Mangutana ra ko sa sinseridad, sa kayano. Kumusta man ang imong personal nga panahon uban sa Ginoo? Kumusta man? Tingali o ang unang pangutana, doon na ba kay personal nga panahon uban sa Ginoo? Kung ang tubag, oo, dahil ko ng Ginoo. Ang ikaduha, dili na nang unsa kadugay. Dili na. Basta na kay personal nga panahon uban sa Ginoo, hallelujah na. Sigurado ko, kung 300 katuig ka maglakaw uban sa usa ka tawo, kanang 5 minutos dili pa na paigo, kulang pa na matagalaw. Kanang walay hunong ba? Dunay pagigsultianay. Nasayod ba mo? Kaning pagigsultianay dili na usa lang ka linya, usa ka paagi. Nahalo ko sa akong nabalance mga batanon ba? Kay kanhi batanon man po ko.
kana bang usara ka direksyon ba? Ngayon ka, Ginoo, gusto ka ni. Ginoo, kani ba? Kana, unsa man na gano, kani ba? Kana bang makatuon nga maghilom atubangan sa Ginoo? Dako na nga pagtulunan katuunan nato. Tugutan siya nga mamulong nato. Siya mo'y pasultiyon. Nga usahay, pamumulong niya din magbukas sa iyang pulong. Tugutan din siya nga mamulong kanimo. Sultian kaniya sa mabutang wala nimo nasayri kaniadto. Nya mubukas tingali siya sa iyang kaugaling, iyang kasing-kasing kanimo. Moyon ko sa gisulti ni Brother Robert, 100%. Walay mas sakit sa atong Kristiyanong kinabuhi kay sa kanibang maputol, mabuak ang atong pagingibitay uban sa Ginoo. Sakit ni. Sa diyang ang Ginoo di na mo sulti nimo, di na makigsulti anay nimo. Kana, no? Kana bang mo na buhat sa kaway pero pinaagi sa dugo, dunay paagi. Ato nang padayonon sa unahan, mga pipila ka minuto sa sunod nga punto. Doon na tayo mga paagi. Ayaw pag-una nga waan na tayo paagi na agyod. Doon na tayo mga paagi. Kitang tanan, doon na tayo paagi. Gipadayag niya kang Inok. Gipadayag niya kang Inok. Kana bang kining umalabot nga baha? Ang ikapitong henerasyon sa tao si Inok. Wa pa niabot to hantod sa kinapulo. Apan gipadayag na ni kang Inok. Ngano man? Kay doon na siya normal nga paglakaw, pagawi uban sa Ginoo. Matag adlaw. Sulod sa 300 katuig. Giyon sa man niya pagsayod, unsa na to pagkasayod nga gisultian sa Dios si Inok adto kalabot sa baha. Ngano man kay ginganlan man yang anak og Matusalam. Unsa may kahulugan na ng Matusalam, nasahid ba mo? Kanang Matusalam dili na nga answer lang na sa katrivia nga question. Bible ba nga trivia? Kining pinakataas o kinabuhi nga tao sa Biblia kinsa man? 969 katoy dili na. Kana bang Matusalam kas nasayod mo kung sa kahulugan na inig kamatay niya muabot. Inig kamatay niya ipadala, no? Dunay moabot. Ipadala unsa man to ang baha. Giun sa man pagkasayod ni Inok, gisultian siya sa Dios. Nasayod ba mo? Kung dunay bag-o ninyo dinhi, nya una nyo ning pagtambong, dili pa mo mga working saints. Kung nagduwa-duwa pa mo, nga dili tinuod ang Biblia, dili ni duwa-duwaan pa niyo ang Biblia, salikuan nyo ng mga duwa-duwa. Nasayod ba mo, unsay may tabo? Sadang namatay si Matusalam, niabot dayon ang baha. Ana gyud tungora, anang tuiga. Dahil ko ng Ginoo. Naglaom ko nga kitang tanan madasig, ma-inspire ta nga normal tang maglakaw uban sa Ginoo matag adlaw. Mo Google og panahon uban niya. Mo Google og panahon, mag-awit. Google og panahon sa iyang pulong, makikambitay, mo awit. Sabi, ako naman yung gisulti, gipakita sa Dios kang Noe ang tinuod nga sitwasyon sa nadaot nga panahon nga gipuya niya. Iyang gipakita kang Noe. Kay si Noe
nakatuon man po di ay sa paglakaw kuyog sa Dios. Nasayad ba mo unsay gipasabot niya na? Kita nagpasabot na nga doon na tayo paglaom. Ato makahimo ta sa samang paglakaw kuyog sa Dios. Sasi gisutan ni sa niagi nga sesyon tamis kani. Apa nakakaplag sinuwi og kahimuot o grasya sa pananaw ni Jehova. Genesis 6:8. Sa nabuhat na ni Satanas ang tanan niyang mahimo sa pagdaw sa sitwasyon, doon na gyoy tao nga nakakaplag o grasya sa pananaw sa Dios og maoy nag-usab sa panahon. Ayaw ka luya. Ayaw ka higawan. Kung maluya ka, ang imong pagtutok na sa yuta, nasa ubos. Kung sa may gisulti sa Ginoo kanato, ilingiw. Ang atong mga mata itanaw sa paitaas aron din mo makita unsay nahitabo sa yuta. Doon na gyud paagi ang Dios. Kanunay siyang dunay paagi. Ato nang tanawon sa sunod nga sesyon si Daniel. Kung imong ilingiw, basta to pa ipatumong ang imong kasing-kasing nga dili mahugawan, dili maapektuhan sa kahimtang sa kalibutan. Nasahid ba mo? Mahimo kang bililon alang sa Dios. Mahimo kang bililon alang sa Dios. Paminawa kining 2 sa point 2, dili uluhanong tuyo sa record sa Genesis nga magpakita kanato sa pagkahulog kun dili sa kadako sa mahimo sa grasya sa Dios alang sa hulog nga mga tao. Dili nga ipakita nga nahulog ang tao, kundi ipakita unsa kadako unsay kadako nga mahimo sa grasya sa Dios alang sa hulog ng mga tao. Dahil ko na Ginoo, ikaw grasya alang kanamo. Sa A, ang grasya mao ang Dios mismo, ang presensya sa Dios nga napahimuslan nato aron mahimong tanan nato o magbuwas sa tanan sa sulod nato, pinagi nato og alang nato. Gusto ba mo makaspamulo sa grasya sa ngunini? Gusto ba mo nga doon na mubuhat ang Dios sa tanan alang nato? Dini nato, pinagi nato, sulod nato, pinagi nato, alang nato. Daigo ng Ginoo. 1:16 kaysa ang kahupnganan kitang tanan nakadawat sa nagsapaw-sapaw nga grasya. Kaya gihatag ang kasuguan pinagi ni Moises ang grasya o ang realidad miabot pinaagi ni Hesukristo. Daigo ng Ginoo. Sabi, ang pagpahimulo sa Ginoo nga grasya maana sa mga nahigugma niya. Makatandog kayo. Ang pagpahimulo sa Ginoo nga grasya. Ang pagpahimulos nimo sa grasya lunhaw ba? Panahon ba yun? Buhi ba? Nakapalagsik ba? Sumala sa Episos 6:24 nangiyon, maguban ang grasya uban atong naigugma ni Ginoong Hesus diha sa walay pagkadunot. Kung dili lunaw ang grasya kanimo, bisan karon sa matagutlo, susiyon ginato ang atong kaugalingon. Kung doon na ba mga Diyos dinhi nato sa atong sulod, susiyon gyud doon na ba mga nakapuli ni Ginoong Hesus sa atong mga kasing-kasing. Na kinahanglan nata paghigugma nga pagsusi diha sa gugma.
sulti tingali pag-usab si Ginoong Hesus. Ginoong Hesus, nahigugma ko nimo. Unya moabot ang pag-agay, then moabot ang grasya. Kung dili moabot, nan susiha kay basin og nay nagbara diha. Nya mohayag dayon, mohayag ang kahayag, musidlak ang kahayag. Nya ato nang atimanon, ato nang batukan ang kahimtanga. Sa mapahimos na nato ang grasya ni Ginoong Jesucristo, isip madagi ang sangkap sa tulos ng Dios, pinagi sa paggamit sa atong tawhanong espiritu. Pinagi sa paggamit sa unsa? Sa atong tawhanong espiritu. Dili man nga makapahimulos makasinatita sa grasya pinagi sa atong unahuna, sa atong mga pagpanghanduraw, sa natural nga panghunahuna, pagpamalandong. Dili gali sa imong mga pagbati sa imong emosyon. O Ginoong Hesus, o Ginoo. Wala ko nasayod nganong gibati kay nako ang ubos kay ko karon. Grasya pa ba alang kanako? Hay magmayo ga sulayan niyo pagtandog ang imong espiritu, paggamit ang imong espiritu. Sa diyang atimanon nimo ang imong espiritu, moabot si Kristo nga agay sa kinabuhi. Aron makapahimulos ta. Ang pulong sa Dios, pulong sa grasya. Ang pulong sa pulong sa Dios, miabot ka nato ang grasya pinagi sa pulong sa Dios. Ilabi na sa mga batanong mga kaigsuunan. Busa kanang pagtigom og pulong sa sulod nato. Kanang papuyon gyud ang pulong sa Ginoo nato sa pagkamadagayaon gayud. Dunay walay katapusang bili. Walay katapusang bili. O karon itugyan ko kamo sa Dios o sa pulong sa iyang grasya. Nga mo'y makatukod nimo. Buhat 20:32. Itugyan sa Dios o sa pulong sa iyang grasya, maghatag na to panulundon alang ni atong tanang gibalaan. Kanang mahalon, ipakabililon ang pulong. Di gyud ka magmahay. Mga panahon nga gigugol diha sa pulong. Jeremias 15:16. Nakaplagan ko ang imong pulong o gikaon ko kini. Katong ubos o 25. Moyon mo, Jeremias 15:16. Dunganan. Nakaplagan ko ang imong pulong. 1, 2, 3. Go. Nakaplagan ko ang imong pulong o gikaon ko kini. Okay. Dagan-dagan po na sila. Ubos o 25. Naglaom ko nga makaplagan nimo ang pulong o kanon nimo. Tungod kay ang grasya naaman sa pulong sa Dios. Masinati nato ang nahikay nga tulos ang Dios, ingon nga grasya sa kinabuhi, sa pagtigom nato uban sa mga balaan, sa sukaranan sa pagkausa. Muna atong gibuhat karon, nagsinatita sa Dios nga grasya. Kung ipresenta nimo imong kaugalingon, diha sa pagkausa. Diha sa pagkausa. Masinatian na to ang nahikay nga tulos ang Dios, ingon nga grasya sa kinabuhi,
Daigo ng Ginoo. Dili ginato sa likway ang panagkatigom sa mga balan. Kay tungod ni ini naa ang nahikay nga tulos ang Dios. Hallelujah. Sa F, makasinatita sa Ginoo isip nagkadako og igo sa tanan nga grasya nato. Taliwala sa mga pagantos og mga pagsulay. Dili ipaigo sa kaminsahe aning bersikulo. Makasinati ta sa Ginoo isip nagkadako og igo sa tanan nga grasya nato taliwala sa mga pagantos ug mga pagsulay. 2 Corinto 12:9 nangyon. O niyon siya nako, igo ang akong grasya kanimo kay ang akong gahom mahingpit diha sa kaluyahon. Ang iyang gahom mahingpit diha sa kaluyahon nato. Nganong kinahanglan kitang mulatas moagi aning mga pagantos o kasakitan, pagsulay. Pamalando nga imong kaugalingong kasinatian. Unsa kadaghan imong pagpangita sa Ginoo kung dili maayo imong kahimtang, di ba? Kung maayo ang kahimtang, kay bulungan ang tanan. Nya mo na makita nato nas kay kahimtang ni Hub ugma. Ang iyang gahom mahingpit sa atong mga kaluyahon. G. Mga budlay gyud ta lang sa Ginoo diya sa gahom sa iyang grasya. Ang grasya dunay gahom. Dunay gahom ang grasya. Kanibang buhat pangabudlay mga igsoon, unsa may tinubdan gigikanan sa imong pangabudlay o pag-alagad o ang sa imong buhat. Mao ni ang grasya. Mao ni ang pagpahimulos nato sa Ginoo. Mao ni ang tulos ang Dios nga magsangkap sa kinabuhi. Mao ni ang magdasig, mo'y sinugdan, mo'y magpalahos nimo. Siya mao nga makasinati ka sa iyang grasya nga gahom. Kinahanglan mahimutang maayong pinayalan sa nagkadaiyang grasya sa Dios mo na atong tahas. Episo 3:2 kung dunggan ninyo ang pagkapinyalan sa grasya sa Dios nga gihatag kanako alang ninyo. Kanako alang ninyo. Mga igsoon, doon na tayo tahas, kitang tanan, doon na tayo tahas. Kitang tanan. O kana, mao nang mahimot ang maayong pinayalan sa nagkadaiyang grasya sa Dios. Dunay panginahanglan, despiradong panginahanglan sa mga matinud-anong mga pinayalan dinhi sa yuta karon. Pinayalan sa nagkadaiyang grasya sa Dios. Episo 4:29 sa makausa. Mga magproteksyon ng pulong ilaban sa mga batanon. Wala tayo magula nga pulong nga makadunot sa imong mababa kung dili katurang pulong nga makatukod. Mao na ang maayong pinialan. Kana bang dunay dila nga dunay dugos nga natigom ilalom sa imong dila. Dili nga pulong nga manaway. Usahay daghang mga pulong yun ini. Ay, pinaagi sa gahom sa grasya, sa kusog sa grasya, o sa kinabuhi sa grasya, mahuso tatali sa Dios o sa usag-usa. Magpalugwag pagkamatarong ang grasya. Makapalugwag pagkamatarong ang grasya.
Usa ni ka punto nga mo'y nakapa tandog nako nini nga talamdan. Ako gipangutana ko bag usa ka maayo kay nga pangutana. Sa usa sa mga semi-annuals sa usa ka batan-ong brother. Usa ka batanon. Nasayon man ta nga kasinatian na Noe. Sumbanan man siya sa tulo sang Dios nga amahan nga matinud-anon kayo kaniya. Oh. Oh, matinud-anon nga magkinabuhi niya. O kinabuhing madaugon diya sa linya sa kinabuhi. Usa nang utana batan-on ako ning pangutana ha. Kay doon naman ko'y pagsanong sa pangutana ni Badiron na ni pag-iambi si Badiron nato namo. Ang paagi ni Ron dili man nga nighukom, nangutana lang siya sa mga balan. Sayo naman tayo unsa sayang gibuhat. Yano ra ang iyang pangutana. Kung doon na siya pangutana, makugang ta. Amo na pangutana. Unsa man ang katapusang kasinatian nimo sa Dios nga imong amahan? Yano ra kay nga pangutana. Usa kaning batan-on ang mga nangutana nako. Ningon siya, Brother David, giyon sa manimo pagkabatunog kasinatian sa tulo sang Dios nga imong amahan. Maayo nga pangutana. Di ba? Nang karon mangutana ko nimo. Kano sa man nga doon na mo'y kasinatian sa tulo sang Dios nga inyong amahan. Mangutana ko ninyo. O imong amahan. Sa pagkamatinud-anon, gikan sa pulong, gikan sa punto nga atong gibasa, kinahanglan dunay grasya nga magpalugwag pagkamatarong. Ang atong kasinatian nato sa amahan, kanunay man gyud nga sa akong kasinatian ba nga nagtubo ko diya sa Iglesianong kinabuhi, dunay kalabutan ni sa paghukom. Kaya ang amahan mao man ang tinubdan sa pagbulutan. Nasayod man tang tanan. Ako nasayod ko sa pagtubo nako isip batanon. Matthew 6, Matthew 5. Wala na mga maluluyon kay kaluyan sila. Sayod naman mo na no. Usa namalandong ko. Times Matthew 5, Kapitulo 5, versikulo 7. Bulahan ang mga maluluyon kay kaluyan sila. Busa nagunaw na ko o kung mauman nga ni kani bang batanon nga naghunahunaan eh. Yan, maluoy na ko sa tanan. Akong ipakita ang kaluoy sa tanan. Aron, kaluyan ko. Kaluyan ko. Okay? Doon na mga tingali punto, ana. Doon ay duha ka bersikulo nga di na ko malimtan. Kining duha ka bersikulo moingon ko nga kung pinaagi sa grasya inyo sab ning kuptan ng mga bersikulo ha, preserba ni
Ang una, o di kaduhang Korinto 5:10, nagingon kini, kay kitang tanan mga tubang atubangan sa hukmanan ni Kristo. Aron ang matag usa makadawat sa mga butang nga gibuhat pinaagi sa lawas, sumala sa unsa iyang pagawi, maayo ba o dautan. Kitang tanan ipadayag man gyud, mga tubang man kita sa hukmanan ni Kristo. O ikaduhang bersikulo mao kini Roma 14:10 nga mabasa nato, apan kamo nganong gihukman man ninyo ang inyong igsoon, o ikaw nganong nganong imo mang despise sa mga igsoon nga sayod ba ka nga mga tubang ta sa hukmanan sa atong Dios. Ato nang atimanon ang duha ka bersikulo, bantayan nato na no, kupta nato na. Kay doon naman gyoy na nato nga sa sulod nako nga murag nagunaw nata nga ako ra man tingali nga dunay elemento nga sa dihang nata sa tubangan sa Ginoo o nata sa tubangan sa iyang hukmanan, dunay elemento sa kahadlok. Doon na ba mo ingon ini nga pagbati? Makasulti ko ninyo. Dili nga dugay, kundi bag-o pa lang natandog kay ko sa Dios nga akong amahan. O ang pakigambit o diha sa pagsidlak paghayag. Nining usa ka bersikulo dinhi sa unang Juan kapitulo 4. Unang Juan 4:17. Unang Juan 4:17 na iyon. Nya diha nini pinaagi nini mahingpit ang gugma dinhi nato. Ang gugma mahingpit o ba nato? Aron nga doon natay kaisog sa panahon sa paghukom. Kay maingon man siya, maingon usab ta dinis kalibutan. Padayon ang bersikulo 18, walay pagkahadlok diha sa gugma. Walay pagkahadlok diha sa gugma. Ang hingpit nga gugma magwala sa kahadlok. Asa man nagikan nagsumikada ang gugma. Unsa may tinubdan sa gugma? Ang Dios amahan. Ang imong Dios amahan ba nimo? Nasayod ba ka? Makabarog ka sumala sa unang Juan, makabarog ka sa hukmanan niya uban sa kaisog nga walay pagkahadlok, hinuon dunay kaisog. Kung doon na kay usa ka kwalifikasyon unsa kanang gugma nga nahingpit din hinato. Kining bersikulo nakapa init sa akong kasing-kasing. Napasabot nga kung makahigugma ka sa ubang mga kaigsuonan sa gugma sa Dios, uban sa Dios nga gugma, kanang tinud-anay nga gugma, tinuod nga gugma. Wala ko nagisgot rig natural, no? Natural nga murag pinatamis nga gugma. Kuni nagisgot ko sa
pagpalatay samahan nga tinuod nga gugma aron ipakita ngadto sa ubang kaigsuonan og makabarug ka diya sa hukmanan niya uban sa kaisog. Ngayon kita nga daigo ng Ginoo. Hapit no, nahurot natin hala akong oras. Mabasa ko sa usa ka seksyon sa pagpangalagad gikan ni sa life study sa unang Juan. Life study pagtuon sa kinabuhi sa unang Juan. Nayon si Juan nga kun ang gugma sa Dios na hingpit din nato, doon tayo kaisog sa adlaw sa paghukom. Ang Grigong pulong sa kaisog mga kaning Perisia nagpasabot kaisog sa pagpamulong o pagbarog. Kaligon. Ang kaisog aron man makakontak sa Dios og makikambitay uban niya. Og sa 4:17 unang Juan 4:17 ang kaisog dinhi mao ning pag-atubang sa hukmanan, no, sa hukmanan ni Kristo sa pagbalik niya. Ang paghukmanan sa paghukom sa hukmanan ni Kristo dili nga sa dayon nga pagkalaglag o sa dayon kaluwasan kundi alang ni sa ganti o sa silot. Kung nahigugma ta sa mga igsoon sa Dios nga gugma, doon na tayo kaisog sa adlaw sa diyang hukman ni Kristo ang iyang mga magtotoo sa iyang hukmanan. Kanang literal nga hubad sa unang bahin sa versikulo 18, mao nga kahadlok, kanang kahadlok wala na sa gugma. Ang kahadlok wala na nagpasabot nga mahadlok tang makasilo sa Dios o mahukman niya. Kundili sa pagkahadlok nga nabaton na pagkahadlok nga nakapasilo ta sa Dios o mahukman ta niya. Basta kaning kahadlok pa dili sa 4:17 dili na unsa itong mahimo sa umalabot kundi sa niagi atong nahimo sa nangagi. Unang Juan 4:18 nagingon katong nagikli ni non ang hingpit nga gugma sa kalok kay ang kalok dunay silot wala pa mahingpit sa gugma katong nahadlok mahingpit diha sa gugma mga igsoon. Kung ang gugma mahingpit din nato mahingpit diha sa gugma kay mahimot ang gugma mismo o ang gugma mahimong kita. Mao ni ang pagsinati sa Dios nga Amahan nga gugma. Okay? Doon ako 3 minutos sa Roman numeral 3. Itong pagpadayon na Ang buhat ni Noe, buhat man nga nag-usab sa panahon. Busa, ang atong pagkinabuhi, karon humana to, karon buhat na ni. Gihatagan sa Dios si Noe o malangkubon sa tanan nga pinadayag, dugang pa nga pinadayag, ang pinadayag sa pagtugon sa asa nga mga paagi sa pagtapos sa Dios sa madunutong kaliwatan o pagpadangat sa bagong panahon. Ang arka na hulagway ni Kristo. Dili lang sa tinagsang Kristo, kundi sa hiniusang Kristo sa iglesia. Nga mao ang lawas ni Kristo o ang bagong tao nga mahingpit sa bagong Jerusalem. Nagulagway ang pagtukod sa arka sa pagtukod sa hiniusang Kristo. Sa mga nagbuhat uban sa Dios, pinagi sa elemento sa kadato ni Kristo. Isip material nga igtukod. Kining pagtukura mo ang pagbuhat ni Kristo diha sa mga tao. Aron tukuron sila pag-usad ni Kristo para mahimo silang pagpadayag sa Dios diha sa unod. Paminawa kini. Ang labing mainungdanong punto sa buhat nato mao ang pagpangalaga nato sa nagtukod o natukod nga Dios ngadto sa uban
aron matukod sa tulo sang Dios ang iyang kaugalingon nganha sa ilang pagkatao. Batasan gyud nato ang usa ka butang. Ipangalagad ang nahikay ug nahingpit nga tulo sang Dios ngadto sa uban aron matukod niya ang iyang kaugalingon nganha sa tawo nila sa sulod. Muampo gyud ta nga tudluan ta sa Ginoo nga mobuhat sa ingon niini. Ginoo tudluy mi nga mobuhat niining paagiha sa ingon niini. Sa pagtukod nato sa iglesia o pagsulod nato sa iglesyanong kinabuhi, maluwas ta sa paghukom sa Dios sa daotang kaliwatan karon pinaagi sa dakong kasakitan og magahin gikan nianang kaliwatana og makasulod sa bagong panahon, sa panahon sa millennium. Naigo ng Ginoo ang kinabuhi og buhat nga nakausab sa panahon. Ako na hingiskutan ng usa ka butang sa kapagtapos, mga sisters, wala ta nagpasabot nga nagisot ta sa mga brothers nga mga sumbanan, nga wala mo labot ani mga sisters. Labot gid mo, appeal gid mo ani. Sultihan man ako personal nga pangimatod, ilabi na nining pagisod nato ni Noe. Bisan wala ta sultis Biblia sa iyang ngalan, ako gyung gipakabililon ang usa ka sister, nasabi mo kinsa na? Si Mrs. Noah, asawa ni Noe. Siya mo'y nakaingon sa pagdawat ni Noe ngayang bana sa panahon sa panahon. Pamananlunga. Kung wala siya atun sa mahitabo sayang tulo ka anak nga lalaki, niguli nila sa balay gikan sa eskwelahan kada adlaw. May mahanduray ba ninyo ang mga comments, ang mga panaway? Kato gyud tingali si Mrs. Noe nga nadito mo'y naggrasya sa iyang mga anak aron magtubo sila o nitabang sila sa pagtusasa, dili lang tulo ka anak nga lalaki niya. 8 man sila tanan, no? Nakasulod sa arkang gitukod ni Noe. Si Noe, yang asawa, ang tulo ka anak nga lalaki, niya kinsa man tong laing tulo. Ang mga asawa sa yang tulo ka anak, ma-imagine ba ninyo? Mahandura ba ninyo? Usa sa mga babae nga pag-uli niya silang balay ba? Nanay kay bulong mayo kay na. Kinsa man ning na mayo nga batanon imong na lalaki imong na hinagbo? Si Ham o si Shem o si Japet. Bisan asa atong tulo. Manduray ba niyo unsa kay response ato? Mo mangagho gid tingali. Katong anak atong nabuang nga nagtukod og arka, anak ato dito sa uga kay nga yuta. Kinsa ba tong nangalagad og grasya? Kato gyud tingali gyud si Mrs. Noe. Kay katong tulo ka mga asawa, nahimo man tong mga umaga niya, nakasulod silang tanan sa arka, na-preserve sila. Basta ka mga sisters, doon na mo inyohang may nungdanong kayo nga kagamitan. May mo sabday mo nga sumbanan sa magkinabuhi, nga madawong kinabuhi dahil sa linya sa kinabuhi sa pagtuman sa pamatigayon sa Diyos. Okay? Mga ta sa itong tupad sa kaminuto.